Bisdak, open it. Wow! Tumas, Jim. Sus! Tama lang. Okay. Mga basiri dire. Ano yung magbigay dire? Jangan magbigay dire. Kau taliwaan eh. No. Okay. Ano? Ano ba tablet? Paano tablet dire? Tab 8. 199. Card. Ada card ni. Costco. Ano ba? Magkano? Laptop. 349. Purple TV. Apa sih kayaknya? Oke. 299, no? Jim, 299. Hah? 299. Berapa nih? Oh, brand new. Apa kelasnya nih? Lenovo. Lenovo, that's good. 15.6. Wow! Yun na siya. Boleh tanya nih, kakuha na? Okay na. December. That's a new generation. New generation. Sila ba siya? Right, let's go. Same price nih? Folding electric bike. Folding ah? Folding siya. Wow! Folding electric bike. Kaya yung tidak na rin? Kaya yung tidak na daw? Oh, 350 watts. Wow, this is better. 350 watts, Jim. Stronger. Stronger siya. Yeah, stronger. Ini gusto ko nih. Stronger. Ada gasolina nih. Balay. Cosmo. Pwedeng balay oh. Balay na. Pwedeng balay nih. Kasi asawa mo balin-balin. Ini pa, folded. Ang wapos na niyo. Ano ni? Color daw. Jim, magpay ko kaldero, Jim. Ball seat. Ball seat, $18. 18 pila ka busto na ni. Dagam na kayo ni. Ang color ko. Wow! 249? 249 no? Jim, 149, the whole set, Jim. Kini mo na siya? 149? Ha? Okay, mahal ni siya. Kini may barato. Kini siya kung anong 149, the whole set. Kini 149. Oh. Muna siya. Muna siya. Saan na siya? Set. 199. 12 piso. 12 pesos non-stick copper soup. $149. Pila ka po ko ni? 12 ka po ko. Ata. Sige yung niluto. Ano? Palit ko, Jim. Palit ko isa. Sige siya ni. Sige tagluto. Ano? May natong lutuan ka lang. Oo. Labay ka na lang ba? Niluto na ito. Ni. Nabrato na. $29 na. $2 kubok. $2 kubok. $9. Okay ni, kaliro. Ini. Pila mo ni? Stainless steel. Stock pot, $39. Tako, boleh kayo siya? Tako. Susudyanan. Oh, nag-grill dito. Ini bowl. Mixing bowl oh. Jim, nato ni kuha. Asan ni Jim? Mixing bowl. German style. Oh. Jim, kuha ka Jim oh. Mixing bowl $19. Uy, kuha ba? Kuha ba? Asan Silyo. Silyo ni? Silyo.
69. Gwapo ni balikan Jim. Mixing bowl. Ini kutsilyo. Jim, gwapo ni balikan. Hiwa ka na naman. 69. 69 Jim, kana siya Jim. Rubber suit. Ako siya. Lakabok na siya. 3 piece. O, 3 piece. Muna siya. Oh, 2. Oh, 1, 2 niya, 3. May isod na no? Yeah. $100. Ang hiwa niyo ba? Noon. Yeah. Hindi mo bukog. Kinibukog. Palit ko ani? Made in ko na siya. Made in Okay. US. Okay, di ko gastuso na ako ni uli. Pwede man mauli din. Kung di ka ganahan mo. 1 month na, 1 month? 3 months? 3 months? Ano, Pwede this mo. one is unlimited. Limited na ba? 1 month. Okay. Hindi ka na Purot kwarta na tayo. Wala ko siya. $19. Ganda niyo mga slice oh. Ano? Wow! Apa daw? Ano? Plastic lami. Okay, ni barato rin yan. $10. Napatay na eh. Tao na naman. Si Sarah ni, ganahan Sarah ni, malit. $90. Pinakalami. Kala. Mo ni pinakalami dire. Niyo. Mo ni pinakalami. Takpila ni. 13 ni dyan. Kani mo pinakalami kayo. Ano mo bisa ko? Kuwan bisa. Wala. Wow! Ang ganda. Ini pinakalami. Busugay ka ni. Tag. $13.99. Nakabuksul din eh. 15 kabuk ya sulod. 15 kabuk sulod. Let's go, mga bisdak. Ini siya, cream na siya. Ang liquid cream. Liquid cream ang sulod. Ano dito. Nagpagkawala na sila dyan. Cream. Coffee mate pa daw. Nagkawin coffee mate daw. Wow! Tag 6.89 ang coffee mate. Nagkawin coffee mate daw. Kini nakadala na ko sa Pilipinas ano. Tag 8. 69 din yun. Dami kayo ni hot cake ni. Nakapawas na siya. 10 pounds. Oh. 10 pounds. Oh. Good morning. Aloha. Ikan din sa Hawaii. Karon food trip tani karon. Mo ni ang KALBI. O sa kabak na KALBI. Ang bukaton ni 10 pounds. Kini plekan tidak alay mga worth $100 ni siya. Ako nga bria na kung makita niyo. I-slice na siya. Kita na siya kung agad plata. Ano siya? Ang KALBI. Wow! So, ano siya? So, slice na siya. Ano siya? Prosin siya. Pagkalami. Prosin siya. Kung pinaghan kayo ni, pila ni kubok. Sa katawag ka ang tuluhan ni, wala na, tumba na ka ni. Malintong na ka. Umato ka sa Muni ang slice na daan. Korean barbecue. Muni magdala ko 3 Pilipinas. pieces for $25. Wow! Ang order ko sa gawas na, $25. 3 pieces. So, patang na talaga, nagdili na siya. Pero ano mixing na. Mixing na, kini mga lamig, kini mga slice. Pila ko bukot ibutang ni. Parang sakto yung mga urot, isa kaldero ang kanon. Ipis itong 2, 4, 6. Dipros ka talaga, dipros. Dipros kayo. Enough. Na, One more. Now count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, One take more. out one. Just 10. Take out this one.
Yeah. Lumi na siya. Okay. Case namin ilagay ito. Aloha made in Hawaii. Made in I'll Hawaii. also you. Ito ang number 1 para sa soyo. Okay. Soyo. Soyo. Soyo is equal na ito. Marinated. Mm-hmm. Okay, ito ang garlic salt. Coarse ground with parsley. Wow. Mix. Mix natin ganyan. Balik na rin. Para makuhan siya. Masarapan. Para ma-absorb yung kuhan. Garlic. Kumas dyan. Suyo hindi. Doon tayo sa labas. Okay, continue mga bisdak. Start na to sa video. Muna ang grill na mo. Nagalo na to ang screen. Ibutang na to ang sining charcoal. Morning charcoal. Kingsford. Wow. Okay. Okay. Ring. Ahead. Ring. Right. Ring ni. Sus! Tama na. Okay. Ring. Okay, start. Okay. Ibutang na to sa... Yeah. Okay. Ano siya? No, the other way. Ano ba? Yeah. Okay. Sana to lighter fluid para dali siya makuha. So, may pislit ni. Dito na. So, Yeah. may secret ni. What is the secret? Diba? Sana to fluid. Okay, Floyd. Para dali siya mo Okay, light them up. Tama na. Okay. Lighter. Dito ni. Okay. Yeah. Para matanggal yung mga kuwan dyan. Okay. Yung mga marumi. Diba? Go. Okay, here we go. There you go. Start na. Sarap. Ang sarap. Wow. Babad na. Ang sarap. Babad. Bisdak. Ang mga bisdak sa Davao. Kakain na tayo. Dito. Oh. Last one. Yeah. Go get some more, Jim. Inside. Okay siya. Dito ka natin. Okay, here we go. Continue na. Amoy-amoy na. Ang sarap. Wow. Mag-diet na ako ngayon. I'm on diet. There we go. Aha. Aha. The cook, the master cook. Bisdak in Hawaii. Tingnan mo, ang sarap na. So. Ready na na i-slice oh. Yep, Ready to slice lang siya. ready to slice. Oh my Sausawan mo na gosh. Ang sarap. Look mo. My bitok is waking up. Okay. Yeah. Go. Cook more. Huh? Cook more. Put it there. Where?
Aha. Yeah. Yeah. Mm. Buka na dito. Pinaluto na. Wow. Wow. Sarap. Sarap. Well done. Wow. Cook with well done. Sarap. Eh, open it dyan. Bisdak, open it. Wow. Wala na. Sarap. Masarap. What can you say about the kalbi? It's the best. The best. Number one. Okay. Say goodbye to the Bisdak. Number one.